Hello guys, sugi ka po yung tindera kay babura kong abot. So nangumpra ko gikan. Murag daghan kong trabaho ron. Lami pa matulog, napay trabaho on. Hashe. Outfit check sa tabi. So bago na ko naabot guys, gikan ko nangumpra. So daghan kong lakaw ron nga adlaw. Kagwapa sa kilay, uy, mantag di mo lubad, charis. Cheng, outfit check sa tabi. Ganahan sa kuha nga sayal ba? Tattered. Two tattered, double triple saddery. So, bago na ko naabot. So, bago na ko naabot, gikan ko na mong plano. So, buntag pa ko ning lakaw ganina, mga 9. And then, ang first route na ko ganina is nanto ko sa salon. Dito sa Kim Morales Salon. Kaya akong ipalitan siya akong kilay. Since, wala ko na satisfied sa akong game ko na itong miyagi. Ta. Kaya pag storytelling sa ta. So, sa akong game ko na itong miyagi, guys. No filter to daring dapita ha. Mukmo ko ng dagway anang may ngunron nga. Sige pala bag filter o wa nay filter ha, basig mudmud ng dagway ni mo ron, react di aron. Maingon ra bag paki-filter mao ning guwapa. Tanawa day. Sig mo na kun naong nimo day. Awa na day, no filter na ha. Na malapruhan jud tika, kitan tika. No filter na ha, wala pa jud na make up, kineris na kong make up, ginabuntag ra ko nag make up. Lipstick na pabili na akong naong nga. Pero ores mo song kilay, oy. Pildi mo song kilay. Wa na filter, wa pa jud na makeup. Lipstick na rin nagpabili na ana. Moy wa na eres na ko ang blush on gani. Oh, ultimo pulbos wa na. Pero ores mo song kilay, oy. Wala na song kilay. Charis. So bitaw ay. No filter jud daling dapitan na. Bago ra bitaw ko naabot. So, giuna na ko lakaw ganina sa Kim Morales Salon mga 9 AM tapos dugay ko nakagawas dito kay dugay nag-start kay wala pa sila nakaandam. Kay si concession naman taman dapat ning kilay no, si concession taman dapat. Pero kay what? Nahuman na lang ang si concession, so wala po ko na satisfied gyapon sa result kay kanang hanap kay ning diri nga part o diri nga part. Pero murag kuan gyud nako, murag pulod gyapon diri, hanap gyapon diri. Ambot o jud pasabot. Pero gayo-ayo niya nagtrabaho ganina, unlike atong last si concession, dali ra kay nahuman ang karon murag pantay-pantay na gyud niya kaning reklamo na jud ko nga hanap ang diri na part. So, pagkahuman sa salon, is naglabay kong basura dito sa Pereiras. Kaya wala na pwede kalabay ang tungkuan, September. Multa na to, kaya wala may kalabay sa September. Man akong labay na din. Ato ko buinas. So, dagan-dagan kong trabaho ron. So, matulog patana ko. Dadagan malay kong trabaho. Yatay. Gutom pa dyan. So, nara kong bugas ng palit. Doa ka sako. So, mahal kaya pa sako sa bugas karon. Muna kayo mo paglabay-labay o karon kay mahal ang bugas. Diba? So, duha ra kakuha ko ang gipalit kay murag na short naman ang kwarta ni Marie. Na short ang tindera ni Marie, ang kwarta sa tindera. Tapal na po. So, nga na radyo. Way kumpra nga way tapal oy. So, and then kani mga sigarilyo, kani. And then kani mga junk foods, and then itlog na diri. And then kani do ka cartoon. So, mao na kong kinumpra do ka cartoon, and then kani tubig upat ka cartoon. So, mo to, dagan kay ko garin sunon, kay kaning tubig, garin sunon pa na ko ni siya. Bukan ako sa kilid, ipail ako siya pataas, kay arang dili mo kaunog, space, and then kaning da, kung parahon da, kapoy oy. Da kapoy ay, matog oy. Higda, gurutaan ni, maayo ani. Nanadyo ko din sa kong higdaan na, higda. Nakahigda na jud ko, higda, oy, higda, maayo ani, kapoy ko. So, mura to guys. Mura tong update for today. So, babay sa kay. Mag-relax sa kadali ang tindera kay gikapoy. Bye! Mura to oy, update ra tagod.
Update sa good ta for today.